Martes sa hapon, Enero 28, gilamoy sa kalayo ang 8 ka mga balay ug usa ka simbahan sa Farlan Extension, Barangay Dumoy, Davao City. Subay sa datos sa Bureau of Fire Protection, miabot sa 63 ka mga sunog ang natala sa Davao City karong bulan sa Enero ug ang sunog sa Barangay Dumoy ang labing ulahing natala sa BFP. Naguna sa record ang kaso sa sunog sa Kabalayan nga dunay 19 ka mga kaso, gisundan sa non-residential nga dunay 12, non-structural 27, transport kun mga sakyanan nga dunay 5 ka kaso sa sunog. Base sa inisyal nga report, ana sa 12,247,100 pesos ang kinatibuk ang danyos sa natalang mga sunog sa Davao City. Sumala sa BFP, sagad sa sinugdanan sa kalayo ang electrical ignition tungod sa luag nga koneksyon sa kuryente nga moresulta sa pag-overheat sa mga wire, electrical ignition tungod sa arcing nga resulta sa taas nga temperatura nga igong makasunog ug flammable mixture ug open flame sama sa kandila, sulo, burner ug uban pang devices nga makamugna og kalayo nga makasunog ug combustible material. Gipasabot sa Bureau of Fire, posibleng motaas pa ang ihap sa kaso sa mga sunog sa syudad ug ang kinatibuk-ang danyos. Sa pinakulahing update sa datos sa BFP 11, misaka ang insidente sa sunog karong tuiga kung ikumpara niya itong milabing tuig sa 2024 sa susamang bulan. Subling nagpahimangno ang Bureau of Fire sa publiko nga kanunay mag-igmat ug bantayan ang ilang linya sa kuryente sa balay. Ginadili ang octopus connection sa kuryente ug bantayan gyud hasta ang ginaluto aron makalikay sa posibleng sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.